Shout out sa itong mga palangging. Shout out ko kang Elisar, akong igagaw nga las pangangan. Hi do! And then, shout out sad ko ni Ate Mayang. Shout out ko ni Zai na nasa Davao. Hi Zai! Salamat sa pag-subscribe sa akong channel. And I think maura to ang mga nagpa-shout out at the moment. So, if kanan mo pa shout out, char, comment lang mo sa comment section. And maura to, dahang kay salamat. Bye! I love it when you call me señorita. Always Hi mga palangging, maayong adlaw ninyong tanan. Musibog ko masali ko kami. Aray ko. Maayong adlaw ninyong tanan, maayong udto, maayong buntag, maadyong gabi kung asa man mo karon. So, in today's video, maghimo ko og story time kay naay nag-comment sa akong video last week. And Bisaya po ni siya, OFW, na sa Kuwait, si Jess Bulan. So, basahon ako ang iyahang comment sa video ha. So, niyon siya, Ma'am, story time yun. Saan mo paganha dira sa Netherlands? So, kailan ko sa iyahang comment kay, like, interested siya nga makabalo and kay balo ka nga, nagtanaw din siya nimo. So, thank you kaayo dahil ani nga comment. So, patanawon mo na ako na rin ang comment. Basig, ingon mo naghimuhimo ra ko story. So, mao na iyahang comment. If dili pa mo ka-friends, ka-kasilingan, at tuan ninyo siya kay Bisaya sa ni siya. And then, yeah, let's start the video. Okay, so before ko mag-start sa video, I would like to say thank you sa tong 900 subscribers! Ayaw ko ninyo biyain mga palangging ha. I hope tabangan ko ninyo nga makaabot ko og 1,000 subscribers. Kay, yun ko sa kong kagalingon, if di na ko siya ma-reach sa moment nga nag-start kong YouTube, di na ako ipadayon akong YouTube. Kay, effort pod kaayo maghimog video, and then, you know, sometimes walay tanaw, sometimes imong view like very, I don't know, like maglisod ka og himog content nga ma-catch ka sa imong mga viewers ba. Pero kung we'll never know unsay mahitabo in the near future kung mabot ako 1,000 subscribers or dili ba. But if dili, then I think stop lang ako akong YouTube kay, I don't know, basin dili po siya para nako kung dili man galing itugot sa panahon. Anyway, magpadayon pa sa ato ang story time. Ni murag putol akong ulo. Wait lang ba? Okay, so magpadayon pa sa atong story time. Ang ingon digi ni Jess Bulan is yun sa nako yun sa nako pag-ari diri sa Netherlands. So, first is magsigot sa factor nga nung naari ang sa katawo abroad, pwede na narbaho, pwedeng naka-afford na dun siya nga man hindi rin sa lugar, o ang katulo is nianhi siya kay tungod sa gugma. So isa ko ana, like nianhi ko diri tungod sa kuang palangging. So ang akong partner nga si Terry, pangalan sa ako ang partner mga palangging. So if you're wondering anong iyahang complexion is dili blonde, blue eyes, because iyahang mama is Filipina and iyahang papa is Dutch. So that makes him half Filipino, half Dutch. So moderasyon ako sa story time nako na ako diri sa Netherlands because ako ang uyab is Dutch, ni ari ko diri. We decided nga diri na lang ko for good. I hope makaluyan sa Ginoo nga for good diri na mi. And before ko naari diri sa Netherlands, digest, na ay mga kailangan nimo like pasron, like naka-i-exam before ka maari diri sa Netherlands. So kung ma-apply ka og, for example, para sa ko ang application is marag partner visa man ko. Di ko kayo kabalo mo explain, pero ang ako ang visa is 5 years. And then, kanang 5 years is, sulod ana is pwede mo, I think, pwede mo apply og lain nga citizenship. So, that's Dutch citizenship kung gusto na mo. Katong napa ko sa Pilipinas is, nag-exam ko, gitawag nila og inburgering exam. So, that's A1 or A1.
So, ang in-Berkeley exam, tulo ang exam nga kailangan nimo ipasar para ma-approve nga makari ka diri sa Netherlands para sa together na mo sa imong partner. So, ang tulo ka exam is KNM. So, KNM is no, not KNM, sorry. KNS. So, Kennis on the Netherlands Society, I think. Sunod is reading. Reading is like pagsabot, basa, and then ang ikatulo is speaking. So, speaking, reading, o KNS ang imuhang examon. And then, dapat makapasar ka ana para ma-approve ang inyong papel nga makari ka diri sa Netherlands. So, aside nga approve na nga capable imong partner nga makapuyo ka diri, you have to pass the exam. So, imo na siyang i-process ngadto sa embassy sa Manila. Kay sa Manila raman ang embassy ana. And then, on my case, before ko nag-exam is that year nga nag-apply mi is na-apply eskwelahan sa Cebu sa una nga nag-assist sa mga, you know, mga Filipina nga mo abroad, specifically sa Netherlands. So, nagatabang sila og nagatag sila lessons, basic lessons. And katong basic nga mga lessons, mao gito siya ginasunod nga makatabang para makapasar ka sa exam. Nag-exam sa ko una, gipasar na ko, and then nag-process mi sa papel nga makaari ko diri. So, the moment nga ma-okay na inyong papel, and dili ko kayo makahatag ninyo og details sa papers kay wala ko alamag. Ang akong uyab na tanan nag-process, and then sunod-sunod ako ingon kani i-process ni kani ikuan ni ipasa ni i-scan email ni mo na. So, dili ko makatag. So, maulang usana ako matubag karon nga nganong nakaread ko diri sa Netherlands, yun sana ko. So, katulang sa nga before ko ni ari is nag-exam ko, ang gitawag na siya in-Berkeley exam. So, thank you so much ni Moday Jessie, and I think i-continue na ko ni part 2 if na ay curious and if na gusto makaibaw, and comment lang mo sa comment section if ganahan mo nga i-continue na ko ang part 2. And daghan kay salamat day Jessie sa imuhang pangutana, and I hope natubag na ko. And dili ko kayo maka super details kay I'm very bad at expressing details bitaw nga when it comes nga mga term, like very bad ko pero paningkamutan ako. And yeah, daghan kay salamat mga palangging. I hope ganahan mo ang video. If ganahan mo, ayaw kalimut maghatag thumbs up. Give it thumbs up. And thank you kayo sa 900 subscribers na to. I hope dili mo ubiya na ko. Hope to see you in my next video. Bye!